ang ikinapulog usa nga istasyon. Ginagtang si Yesu Kristo sa krus. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo, sa tungod sa imong santos nga krus, ginuwas mo ang kalibutan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, Mulampos kayod akong alagad, magamhanan siya o pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kinadaot man pag-ayo ang iyang panagway, kung pili na kinihit surag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan, kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila ni adtong wala nila hidunggi. Ang mga tawo mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo. Magampo kita. O Dios, nga sa dili matugkad nga pag-amuma, nagbuot nga malambigit ang iglesia sa pagpasakit sa imong anak. Ihatag sa imong mga alagad nga tungod sa imong ngalan nagpuyo sa kalisod ang espiritu sa pagpailog ug paghigugma aron makaplagan sila nga kasaligan ug matinud-anan nga mga saksi sa imong mga saad sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit, pagdayo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanghamo sa pagkakalaw Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaha kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, nagpapabili sa sala, Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. ngayon sa lugar, karong sa sitapon, sa mga pilihan ng Ang ikanapulong tuhang istasyon. Namatay si Yesu Kristo sa krus. Nagasimba o nagabayad kanimo. Kristo, itungod ka sa santos ng krus. Palihog ang lihim. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Inikatapos sa iya mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad,
Ug siya maoy mapas-an sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan, ug gamhanan kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang mga sala sa daghang mga tao, ug siya nag-antos, puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Dios, nga nabuhat ka namo sumala sa imong larawan, ug nagbuot nga ang imong larawan, ug nagbuot nga ang imong anak masagutan sa kamatayon. Tungod ka namo. Itugot nga kaming nangaliupo kanimo, magtukaw unta diha sa pag-ampo sa tanang panahon, ug mabiya niining kalibutana nga walay buling sa sala, ug magapahulay nga malupayon diha sa imong kalinaw sa walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namong imong harian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Sa iyo kami sa ngayon Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ang ikanapulog tulo nga istasyon. Ikanaog ang lawat ni Hesus Kristo gikan sa krus. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Wala na'y pinatyanay diha sa ninyo, ug wala na'y kadaot diha sa inyong yuta. Nganlan ninyo kaluwasan ang inyong mga kota, ug ang inyong mga ganghaan nganlan ninyo pagpaday. Ang adlaw dili na mao'y inyong kahayag, panahon sa adlaw. Ni musubang pa ang bulan aron paglamdag kaninyo sa gabi. Kaya ang Ginoo mauman ang inyong kahayag nga walay pagkapalong, ug ang Dios maunay inyong himaya. Dili na mosalop ang inyong adlaw, ingon man ang inyong bulan, kay ang Ginoo mauman ang inyong kahayag hangtod sa hangtod.
ug matapos na unya ang inyong pagpangutan. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, o Ginoo, mutabang unta kanamo ang mga pag-ampo ni Maria, ang inahan sa Dios. Sama nga mibarog siya tapat sa krus, samtang himatyon ang iyang anak. Tabangan usab unta niya ang mga gikinahanglan sa mga namatyan og anak sa ilang kasubo. O hatagan unta sila niya nga mahupay sila sa pagtuo niya. O tabangan unta sila niya ngadto sa kinabuhing dayon, pinaagi sa iyang pag-ampo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo anakan sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, maabot ka na mga imong harian, matuman ang iyong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, ang Ginoo manaag kanimo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang ikanapulo upad nga istasyon, si Jesucristo gilubong. Nagasimbaw nagaday kami kanimo o Dios, kahit mo simong santos na krus, iluwas mo ang kanimo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang kinangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya gilunganan tipon sa mga kriminal. Ilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat ug dautan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nagingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang kaliwat ug makabatong siyag taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magampo kita, O Dios nga mipalabang sa imong bugtong anak nganha sa langit. O Diyos nga ginakalasang mo, Sa langit, kuman mabuntog ang kamatayon, kuman mabuto ang kapatayon, itugod sa imong mga alagad, tugod sa iyong mga alagad, nga nangamatay ang pagtan-aw kanimo, nga nangamatay ang pagbanong kanimo, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kanto, nga mao ang ilang magbubuhat ug manluluwas. nga maoy ang bubuhat ug manluluwas. Tapos mabuntog ang kamatayon ni ining kinabuhian. tapos mabuto ang kapatayon ni Pilipinas.
kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Mabot ka na ay maging harian, matuman ang imong pagbuot kini sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyang buong kami masasala. Himaya samahan sana kung sa Espiritu Santo. Ngayon, sa lahat sa yapon sa katuigan ng tanan. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Magampo ka. O Diyos, ibukod ikaw, akong mabugtong anak, ilansan sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugod nga kaming nagailan ng misteryo sa krus dito sa yuta. Makimukuntan ta krus nga mudawat sa ganti sa kaluwas ang sa langit. Kini among ipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak. Nabuti ang hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Panalangin ni si Padre Katolik. Ginoo, maanaa kaninyo. Nalausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nakatapos sa ito ang sanungan, ang yaman yung buntag, nasungkanan. Amen.